matagutlo, matagadlaw. Adunay mga panghitabo dito sa kauluhan, panghitabo sa gawa sa atong nasod, ug adunay mga panghitabo dinhi sa atong dapit. Mga panghitabo nga mao'y makapaikag sa katawhan, nga mabinantayon sa lakat ug dagan sa panahon karon. Itanyag ning istasyon DXSR ang 7 o'clock Breakfast News. Ikala, kumusta? Maayong buntag Iligan, maayong buntag Mindanao, maayong buntag Pilipinas. Adang Biyernes karon pitsa 29 ning buwan sa Mayo ning tuiga 2026. Sangan sa ato station manager Pastor Ruben Sulapas, kini ang inyong KSR Kabisaya Nunoy B. Ang muhatod sa hanay sa balita sa alas 7. O karon sa uluhang tudling sa ato mga balita, si ka-driver dakpan sa bypass operasyon sa Dalipuga. Pag-adapt sa Information System Strategic Plan sa 2026-2028, aprobado na sa unang pagbasa. Limpyo, luwas nga tubig mainom sa mga residente sa Barangay Kabaksanan, gisiguro. Bagyong Jangmi, may kusog sa samtang padulong sa Philippine Territory. Balita sa kauluhan, KMU nakurat sa appointment ni Tolentino sa Dole. Senador Jingo Estrada gikasuhan sa ombudsman. Balita sa gawa sa nasod, babae sa New York namatay human nahulog sa kanal. Balita sa kinabuhing Kristohanon, tulo ka tribal pastor sa India patay samtang pauli gikan sa peace conference. Kini ang uluhang tudling sa ato mga balita nga dalit kanato ning istasyon. DXSR 106.7 sa inyong FM dial. Ang bugtong radyo sa Dakbayan Siligan nga nagsibya sa balaang kasulatan. Pinasubay sa Inspired and Preserved, not simply dictated, King James Version sa Anchor Broadcasting Corporation. O karon sa kompleto nga detalye, dakpan sa bypass operation sa Purok 16, Barangay Dalipuga, sakop ni Dakbayan Siligan, sa mga operatiba sa Police Station 3 ang usa ka sika driver human napalitan og 500 pesos nga balor sa gituang Cebu. Nakuha gikan kaniya ang laing upat ka pakete sa gituang droga. Nagpahigayon kon gipahigayon ang operasyon alas 2:40 sa buntag niadtong Mayo 27. Sumala pa ni Police Major Sandrex Panulong, ang spokesperson sa Iligan City Police Office, nga ang pagdakop sa street value individual makatabang aron mawad-an og mobaligya og droga o mga supplier niini. Dili usab ipakawalay bili ang mga gabaligya og droga sa kadalanan tungod kay kini makonsiderar gyapon nga high value individual. Ang usa ka suspect kung bisan og ordinaryo kining sibilyan sama sa sika driver kung ga-operate kini sa daghang lugar o sa rehiyon. High value individual usab ang mga empleyado o opisyal sa gobyerno nga nalambigit sa droga o mga nakuhaan og droga 50 gramos pataas. Aprobado na sa unang pagbasa sa Sangguniang Panlungsod ang sugyot ordinansa nga mag-institutionalize sa Information System Strategic Plan sa LGU Iligan alang sa tuig 2026 ngadto sa 2028. Ang ordinansa giduso ni Konsehal Tomas Derek Xiao, Committee Chairperson sa Information, Communication and Technology, nga nagtumong sa pag-adapt o pagpatuman sa tulo ka tuig nga plano sa dakbayan. Pinaagi nini himuong permanente, organisado o konektado ang mga teknolohiya o sistema sa impormasyon sa matag departamento sa City Hall. Kini nga lakang gilauman nga makapakusog sa mga transaksyon o makahatag og mas transparent nga serbisyo publiko alang sa mga Iliganon. May pahigayon ang City Health Office o water sampling activity sa Barangay Kabaksanan ning baguhay lamang
Kini aron sa pagsiguro nga luwas og limpyo ang tubig nga mainom ug magamit sa mga residente sa barangay. Unang gihimo ang water sampling sa Zone 9, Zone 10, Zone 11 ug Zone 13. Gihimo usab ang laboratory testing aron masayran kung adunay hugaw o kagaw ang tubig nga mamahimong hinungdan sa mga sakit sama sa kalibanga, typhoid fever o uban pa mga sakit nga makuha gikan sa hinugas nga tubig. Gipasabot usab ngadto sa mga residente ang kaimportante nga kooperasyon sa komunidad sa pagmintinar sa kalimpyo sa tubig palibot sa ilaang dapit aron magpabilin nga himsog og layo sa mga balatian. Sa kauluhan padayon nga gibantayan sa Weather Bureau ang tropical storm nga Jangmi nga napasagawa sa Philippine Area of Responsibility kagahapon sa hapon. Sumala pa sa taho ang sentro sa Baguio ang ana mahimutang sa gilayong 1,360 km sa silangan southeastern Luzon. Dala niini ang gikusgong hangin nga 75 km kada oras nga adunay pagkuso-kuso sa gikusgon nga 90 km matag oras. Kasamtangan kining nag-irog sa amihanang kasagpang bahin sa nasod nga hinay ang pag-irog nini. Samtang naka-apekto usab sa dagan sa panahon sa nasod mao ang southwesterly wind flow nga nagdala og manag-umon nga kalangitan og mga pag-ulan sa Palawan og sa habagatang bahin sa Visayas ug Mindanao. Gawas pa nini ang extension sa tropical storm nga Jangmi ang naka-apekto usab sa ubang bahin sa Mindanao, hinungdan sa mga pag-ulan ug thunderstorm sa pipila ka lugar. Hinoon wala pay direktang epekto sa nasod ang nasong bagyo. Gipahimangnuan lamang ang publiko nga magpabiling nakatutok sa mga abiso sa mga eksperto mahitungod sa naasong weather disturbance. Tumang kakurat o pagkatingala ang gibati sa grupong Kilusang Mayo 1, Northern Mindanao, kung nganong kanhi si Senador MMDA Chairman Francis Tolentino ang gitudlo ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. Sumala pa ni Tita Hadman nga wala sila referensya kung maayo ba ang record sa paghupot sa labor sector ni Tolentino. Gawas pa nini dili siya ganahan o politiko nga muhawid sa posisyon sa nagunang ahinsya sa gobyerno kay Tataw nga masagulan usab kini og pamulitika ang ilang estratehiya sa pagpadagan sa ahinsya. Gawas pa nini mi paambit si Hadman nga maayo unta tong Assistant Labor Secretary nga naglihok sa dole nga dili usa ka politiko apan wala kini hatagi og tsansa ni Marcos. Gikwestiyon sa KMU ang kredibilidad ni Tolentino. Formal nang nagpasaka ang Office of the Ombudsman og plunder o graft charges batok ang Senado Jingo Estrada sa Sandigang Bayan kagahapon adlaw, Mayo 28. Sumala pa kang Assistant Ombudsman Maiko Clavano, may kalabutan ang kaso sa sumala pa illegal budget insertions o project allocation sa mga infrastructure project sa DPWH alang sa fiscal year 2025. Giakusahan ang pipila ka opisyal o kontraktor nga nagmaniobra sumala pa sa pondo o bidding, bugti sa kickback o komisyon. Mihangyo usab ang ombudsman og hold departure order batok ang Estrada og uban pang respondents, lakip ang kanhi DPWH Secretary Manuel Bunuan. O karon sa balita sa gawa sa nasod, usa ka 56 anyos nga babae sa New York sa nasod sa Amerika ang namatay. Human nga kini nahulog sa uncovered manhole dool sa karsada sa Manhattan. Ang nasong biktima gikatahong nagparking sa iyang sakyanan apan kalit siya nga nahulog sa manhole nga adunay gilalumon nga napulo ka tiil. Apan pag-abot sa kapulisan, napalgan nga patay na ang nasong babae sa ilalom sa manhole. O karon sa balita sa kinabuhing Kristohanon, tulo ka pastor nga nagserbisyo sa mga tribal areas sa nasod sa India ang namatay. Samtang sila papauli na gikan sa ilahang gitambungan nga peace conference.
gipatay sila sa usa ka grupo nga gilangkuban sa napulo ka mga armadong kalalakinan nga mao ang namusil sa ilang gisakyan padulong pauli. Ang nasoy mga pastor adunay kalabutan sa mga missionary works nga naglihok sa Nagalan, ang nag-inusarang lugar diin nahimong malampuson og nidaghan ang mga Kristohanong Baptist. Ang naasoy mga pastor nataho nga biktima sa tribal wars nga namuyo nga adunay panagbangi ngadto sa matag usa. O karon sa kahimtang sa panahon, ang sentro sa tropical storm nga Doming kung sa international name nga Jangmi, gibanabanang anak ni mamutang sa 1,360 kilometro sa sidlakang bahin sa southeastern Luzon. Nagdala kini og gikusgon nga hangin nga 75 kilometros patag oras nga adunay pagkusukuso nini nga 90 kilometros matag oras. Ang Eastern Visayas, Caraga, Western Visayas, Negros Island region, Zamboanga Peninsula, Soc-Sargen, BRMM, Lanao del Norte, Palawan, Metro Manila ug ang ubang bahin sa nasod ang makatagamtam o madag-umon nga kalangitan inubanan sa patak-patak nga mga pagulan. Ilabi na panahon sa kaponon ug sa sayong takna sa kagabion, kini epekto sa extension sa bagyong Doming, southwesterly wind flow ug localized thunderstorm. Sukod sa temperatura din sa dakbayan siligan, ang kabugnaon ana sa 27 ug ang kainiton mosangko sa 35 degrees centigrado. Ang adlaw misilang kaganiha sa alas 5:26 umusapon niya sa alas 6:21 sa sayong takna sa kagabhion. Inyong nabati ang kinatibuk ang hanay sa balita sa alas 7 nga dalit kanato ning istasyon. DXSR 106.7 sa inyong FM dial. Ang bugtong radyo sa Dakbayan Siligan nga nagsibya sa balaang kasulatan, pinasubay sa Inspired and Preserved, not simply dictated, King James Version sa Anchor Broadcasting Corporation. Sangan sa tiksuat sa itong balitang internasyonal ug sa kinabuhing Kristohanon, Pitjan sa balita lokal, Coney Island, sa ato station manager, Pastor Ruben Sulapas. Kini ang inyong kaisar kabisaya Nonay B. Magpasalamat og moingon. Maayong buntag, Iligan. Inyong nabati ang 7 o'clock breakfast news hangtod na usab og mga adlaw sa samang takna o sa samang istasyon. Daghang salamat sa iyong pagpaminaw ug maayong buntag.